Gitandog o giuyog sa iya ang konsensya. Ug dili matud pa mahiluna ang iyang galamhan samtang mga atake sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Kay mobalik gayod kini ngadto sa kamatuoran nga way laing simbahan ang gipasukaran nga gitukod ni Kristo mao ang simbahang Katoliko. Mga igsoon ato ipakita nga nakaninyo ang opisyal nga pagdeklara sa usa sa respetado o ilado sab nga debatidor sa Seventh-day Adventist. Human kining nakahukom nga iyang biyaan ang maong simbahan o mobalik sa simbahang Katoliko. Kini maong pagpadayag iya kining gihimo atol sa Biyernes Santo karong adlaw, dili pa lang dugay. Ang akong gitumbok mao si igsoong Alpi Hava nga kanhing Katoliko nahimo sab nga sakop sa Catholic Faith Defender o sa CPLAM o dunay mga higayon nga nasaag sab siya ngadto sa Seventh-day Adventist. Apan sama sa anak nga nawala. Ang mabasa nato sa Lucas Kapitulo 15 versikulo 16. Ang maong kanhing Katoliko nga miambak sa Seventh-day Adventist mibalik sa atong simbahan. Ug niya ang iyang rason mga kaigsuunan. Ang akong pagbalik sa Katoliko, kinasing-kasing ko ni. Kaya tinuod man na, kana bitong magsige kag pangatake, o nang imo pong konsensya, sige pagtuhog nimo, sige kag tira, pero luyo alang tanan, sige po kag hinuktok. Diba? So, lahi mong sa ako lang, I was trained by the Catholic Faith Defender and especially sa EPLAM by Fernan Presillas. Sa una pod na estudyante po tagamay sa radio program ni Atty. Bacalso sa nag-eskwela ta dito sa Cebu, dugay po ta sa kuyog-kuyog niya o kangsok. Kunya diyas Cagayan na train tag maayo mga igsuon. Mao nang bisag pag unsaon, sa kunsaon ako, madipinsahan manimo gamay pero ang doktrina sa uban pero maglisod gyud ka ug guba gyud sa whole structure sa Catholicism tungod kay ang Kristyanismo mubalik gina sa iya. Walay Kristyanismo nga nag-exist nga dili mubalik sa RCC. Sige kuno be, i-trace kuno asa gikan ang laing-laing Protestantism. Diba, mubalik mangyod sa Catholicism, so naa niya ang gitawag og truth. Di ta malimot nga abli kanunay ang simbahan sa bisan kinsa nga mamalandong sa tong pagtuo o kalunsay niini. Gani nining Biyernes Santo, kung imong pamalandungan ang pagtulunan o ang mga pagbasa nining adlaw, walay laing simbahan nga makakutay gikan sa Daang Testamento ngadto sa Bag-ong Testamento ug hangtod na sa Ebanghelyo sa kinabuhi ni Kristo. Ang gitagna ng daan panahon sa mga propeta. Ug ang atong pagbasa karon mo'y nagtimaan gigita na sayod ining tanan sa panghitabo sa kinabuhi ni Kristo sukad siyang pagkahimugso hangtod sa iyang pagkamatay ug pagkabanhaw sa krus. Dalaygon ang Ginoo ug atong yampo ang mga tao nga magpabunyag og mga adlaw ilabi na gyud sa Sabado de Gloria. Atong yampo ang mamahimo sa ilang instrumento sa pagpalapnag sa kamatuoran sa atong simbahan.